Hain na ba kita karon sa kinabuhi sa atong pagtuo? Unsay matang sa kinabuhi nga atong gipuy-an? Puno ba kita sa pagduha-duha, kabalaka, o mga pangutana? Tungod niini namugna kining atong tulumanon. Ipahayag ang kamatuoran. Uban ni Brother Rufino C. Habelio Jr., usa ka acolytes of the altar of St. Nicholas of Tolentino, Parish of Bay City in the Diocese of Dumaguete City. Ipahayag ang kamatuoran. Matag Domingo sa may 1:30 hantod 2:30 sa hapon. Via FB Live and YouTube Live from its official FB page and YouTube channel. I am not worthy to be called a Catholic if I cannot defend my faith. The Church can never be brought down. Indeed, it grows under persecution, and those who attack it are destroyed. Mga pinalangga ko mga kaigsunan ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan o kumusta ka mo, no? Ako nang hinaot nga naa ka mo sa iskay nga panglawas ug maayo nga kondisyon sa kinabuhi. Happy Sunday kaninyong tanan. I hope nga nakasimba na mo, no? Ang uban kun wa pa kasimba, karong alas 5 aduna tay Santos nga misa nga pagahimuon dinhi sa atong pinangga nga parokya ni San Nicolas de Tolentino, Bay City. O usab na tay misa English Mass sa alas 7. Kumusta kamong tanan mga kahigalaan? Og welcome sa atong tulumanon, inyong tulumanon ipahayag ang kamatuoran. Diin kining tulumanon na maghatag og katin-awan sa mga gikinahanglan natong patin-awan, mga kalibog nato may tungod sa doktrina nga ato ang gituuhan ubos sa landong sa simbahan nga gitukod ni Kristo nga atong Ginoo nga mao ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Akong patimbaya sa akong mga viewers diha sa Barangay Tagpo, Bay City, ilabi na diha sa proper Tagpo, no? Salamat sa kanunan yung pagsunod. Ilabi na sa akong pinalangga nga lay minister si Brother Mark Kaluring, uban usab ni Sir Richie Kaluring ug sa mga Kaluring family. Mga kaigsunan ko ni Kristo, karon adlaw o karong orasa atong paghisgutan ang unsa bagayod ang matuod nga simbahan. Sanglit karon sa atong palibot, lain-lain daghan kay mga simbahan, di ba? There are a lots of churches and denomination sa atong moderno karong panahon. O dili gayud ikadinay nga ang kadausan nila ingong tinuod sila. Ang usa-usab ingong tinuod tinuod ko, daghan ang magtinuod. Sumala pa sa survey karon, niabot na og 44,000 plus sa mga denominations sa kasimbahanan. Apan mga kaigsuunan, ang pangutana nato karon, nalipay ba si Kristo? Umalipay ba si Kristo nga kitang tanan? Daghang simbahan nga kapundok-pundok ron nga sanglit ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod lamang og usa ka simbahan. Kay sa panag na igsuon sumala sa Daniel Kapitulo 2 ang bersikulo 44 ato dinhi, sa panahon ni ining mga haria ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag. Ang Dios magtukod og usa ka gingharian nga di gayud malumpag. Kining kapropeta Isaias, kay propeta man siya, tag-ani nga ang Dios magtukod gayud og usa ka gingharian nga mao ang simbahan nga dili malumpag. Naabas Biblia nga ang Dios, ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod og simbahan nga di gayud malumpag. Igsuon diri sa Mateo Kapitulo 16 ang bersikulo 18, gaingon ang atong Ginoong Hesukristo.
Matod pa sa atong Ginoong Hesus Kristo. Busa sultihan ko ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Dili malumpa bisan ang Hades dili makabuntog niini. Ug ang iyang gihimong patukuranan o sukaranan sa mong simbahan mao si San Pedro. So, ang simbahan nga gitukod ni Kristo adunay mangulo nga mao si Pedro. Mao nga si Pedro atong kitang Katoliko mao ay atong gituhan nga si Apostol San Pedro mao ato ang unang Santo Papa. Kay siya may gitagaan og gahom Yahweh sa atong Ginoo sa pagtugot ug pagdili. Dire sa bersikulo 16, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Sa ato pa, sa pagkahimong patukuranan o pangulo ni Apostol San Pedro sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesus Kristo, aduna say gahom Yahweh otoridad sa pagdili ug pagtugot. Unsa di ay kahulugan ani Yahweh sa kung giingon otoridad? Apan duna ba kitay mabasa sa daang tugon naga-foreshadow ni ining katumanan sa Mateo 16:19. Ato karong basahon diri sa Isaias ang kapitulo 22, no? Versikulo 21 hangtod 22. Mo kini ang panagna. Suluban ko siya sa imong bakos, baksan ko siya sa imong bakos. Unya itugyan ko kaniya ang imong gahom ug mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem ug sa Huda. Ug isangon ko siyang abaga ang Yahweh sa balay ni David, siya'y moabli niini ug walay makasira, mosira siya niini ug walay makaabli. So, mo kanay gahom sa Yahweh igsoon. Munang si Kristo sa iyang paghimo ni Pedro nga pangulo sa simbahan, iyang gitagaan otoridad ug gahom ni si Apostol San Pedro nga unsay idili niya sa yuta idili usab dito sa langit, unsay itugot dinhi sa yuta itugot usab dito sa langit. Sanglit si Pedro kay sama man atong tao nga mortal lang, adunay limitasyon ang kinabuhi na ay misunod kaniya. Mao nga ang ato karong Santo Papa si Pope Francis ang ika-200 ka Santo Papa sa 266 ka nga Santo Papa. Kung ato gayud nga i-trace history back to the apostles, gikan ni gikan ni Pope Francis, mo balik ta ni Pope Benedict XVI, mo balik ta ni Pope John Paul II, mo balik ta ni Pope John, hantod sa babaw musang ko gyud ta ni Apostol San Pedro. O kay si Pedro mo nahimong pangulo sa simbahan, siya mo nahimo nga head isip Santo Papa sa simbahan. Og tungod kay si Apostol San Pedro aduna may limitasyon ang kiyang kinabuhi din sa kalibutan, dunay nagipuli niya. No, napuli niya silang si Pope Linus kung tan-awon ninyo na sa list of popes. Ug matod pas Ginoo ang iyang simbahan di gayud malumpag. Mao nga never gyud matalikod, never gyud ma-apostatize ang iyang simbahan. Kay matod niya diri sa bersikulo 18, bisan ang ganghaan sa kamatayon di gayud mapulpog niini. Og diha sa pagsugo niya sa mga apostoles, pagsulti niya sa Mateo 28:19 nga panglakaw kamo sa ng kanasuran ug bunyagi og silahi mo ang ako mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan sa Man ug sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila sa mga butang nga gisugo ko kaninyo. Versikulo 20 sa maong kapitulo, og hinumdumi ako magauban kaninyo hangtod sa kataglupan, hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa ato pa si Kristo naguban sa iyang simbahan. O di ba? Kay nga naman, tungod kay ang iyang simbahan
ngayang gitukod mao iyang lawas. Humala sa Kolosas Kapitulo 1 versikulo 18 kaingon ang si Apostol San Pablo igsoon. Kolosas ang Kapitulo 1 versikulo 18 nga mao kini ang atong mabasa. Mano itong mabasa igsoon? Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So ang simbahan nga iyang itukod mao ang iyang lawas ug kitang tanan igsoon kabahin sa lawas ni Kristo. Sa usa ka simbahan ug si Kristo mao ang ulo sa simbahan. Sa ato paduna gayoy koneksyon, no? Si Kristo mao ang ulo, ang iyang simbahan mao iyang lawas. Ug pila man ka simbahan iyang gitukod? Aduna lamay usa ka simbahan. Wa siya nagtukod og daghan nga simbahan. Wa siya niingon nga, "You are Peter, and upon this rock I will build my churches and different denomination in the future." Wala. Kundi usa lamang ka simbahan. Ug ang sa simbahan mo yang lawas, yang mystical body. Ug diha usab sa Efeso 5:23, matud pas atong ni Apostol San Pedro, matud dinhi igsoon, ingon nga ang bana ulo sa iyang asawa, maingon usab si Kristo ulo sa iyang simbahan, og siya ang manuluwas sa simbahan nga mao yang lawas. Usa igsoon pasakop kita sa simbahan nga gitukod ni Kristo, dili tinukod og tawo, no? Brother, pwede ma-flash diha ang katong akong nasend nimo nga mga list of history, ang mga encyclopedias, no? Matud pa diha sa Job Kapitulo 8 versikulo 8 sa Living Bible igsoon, read history books and see. Sa ato karong lantawon ang pipila ka mga historical books. Kung unsa gayud nga simbahan nga gitukod sa tong Ginoong Hesukristo nga nag-exist kaniadto. Sa ato sang hulat-hulaton igsoon. Okay. So padayon ta. So sa mao nga katarungan, no? Atong basahon ang referensya karon sanglit gi process pa man padayon ta igsoon. So kinahanglang magpasakop kita sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Ug don ikaw Katoliko, dapat magpabilin ka sa imong pagkakatoliko. Apan kanimanggong mga tao ron nga namulag sa tong simbahan ito, no? Naanampugod ni panagna na sa katapusang panahon ay manungha nga magwawali. Di isad nato ikatingala. O no, do na po'y mamahawa. Matod ni Kristo, no? Matod sa tong Ginoong Hesukristo sa Mateo Kapitulo 24 versikulo 4, nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo. Pagbantay kamo, ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa, kaysa ako nga landaghang tao ang muanhi nga mag-ingon, ako ang Mesiyas. Ako ang Mesiyas. Oh? Ug daghan ang malimbungan. Kung sa paylain, nga panagna igsoon. Unya daghang mga mini nga mga propeta, versikulo 11, unya daghang mga mini nga propeta ang manungha, ug daghan ang malimbungan. Daghan ang malimbungan. Ug diri usab sa 24:24. Ingon, kay manungha ang mga mini nga Mesiyas ug mga mini nga mga propeta. Magbuhat sila nga dagkong milagro ug mga katingalahan aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Dios kun mahimo, di ba? So gipasidan-an sa Ginoo kaniadto ang iyang mga sumusunod nga sa panahon karon, panahon sa umaabot nga panahon kaniadto nganong panahon ni Kristo na ay manungha nga mga mini. Sa to pa wala ga exist panahon ni Kristo. O nag-exist man ial kontra si Kristo o mga following years na ay mga manunga nga mga mini nga mga propeta walay koneksyon sa atong Ginoong Hesukristo. Ato karong tan-awon igsoon, no? Ang diha sa The New Book of Knowledge Encyclopedia, Brad. Mo kini ang atong mabasa.
Kira? Mo kini ang atong mabasa igsuon. Makuan ra brad, flash. Nga, klaro kayo sa mga referensya. Kaning referensya ato maning katuuhan kay standard reference gani wala ni sige dapigan. Kung ang gidapigan lang ni ini mo ang kamatuoran nga unsay naa sa kasaysayan, no? There is a new book of knowledge, encyclopedia, page 287. I-process pa igsuon. Alright. Ma-paste ni ko, Brad. Number 3 and number 4 niya, Brad. Kanang duha. Kanang duha. Okay. Suma na mga igsuunan niya. Magpasakop kita unsa kahang simbahana ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo kay ug mohatag kog example unsang simbahana kun arita sa kining gitawag og Iglesia ni Cristo, no? Mga kaigsuunan natong Iglesia ni Cristo. Ang magtutukod si Felix Isagon Manalo. Panos ang gitukod July 27, 1914 asa gitukod sa Punta Santa Ana, Manila. Tato pa example lang na pero tinuod na. Tato pa kada relihiyon karon dunay mga ngalas magtutukod. Arita sa Pentecostal si Charles T.C. Rase, si Charles Parham, no? 1901 in Okinawa, USA. Sa Aglipay kanang gitawag og Philippine kaning Iglesia Filipina Independente. Si Gregorio Aglipay 1902 sa Manila. Founded by Gregorio Aglipay, unang mga Aglipayan Church. Kaning UCCP igsuon. Kini tawag dig United Church of Christ in the Philippines kay nahitabo ning simbahan tungod kay adunay mga pastor nga gamay lag pundok. Nagkasinabot silang ilang i-unite ang ilang mga churches. That's why na tawag na siya og United Churches of Christ and the Philippines. Oh. Ang born again Christian, no, ang born again Christian, grabe kay nag-history, divided into too many. Ya mo og baday na gusto sa Ginoo nga magkabulag-bulag, no? Abit ako'y pasensya na ha kay kining panahon na murag lisod-lisod jud ni akong topic ron. Murag mo action kog paniko sa laing sekta, no? Sakit magid ang kamatuoran. Mga kaigsunan na ako'y nakita nga pastor kaniadto sa amoa. Silang duha kauban na siya anang simbahan natin. Ilang kumutog ang kinsang pastor, tira po kumutugan unsang simbahan, pero tinod na hitap. Kaning duha ni sila ka pastor sa usa ka religious amo. Unya kay wa man sila nagkasinabot sa interpretation sa Bible because they interpret Bible based on their personal interpretation. Gabulang unsay nahitabo ang usa ka pastor nibalhin sa lain og siya na pastor katukod sa didto kaparehistro sa sect or else nagpa-umbrella kay parehistro man ang ilang simbahang gagmay ron mo nang gitawag og incorporation, incorporated. Okay na Brad? Sige. Unayan ta. Okay. So, atong hulat-hulaton unsa kahang simbahana ang gitukod sa atong Ginoo sumala sa referensya. Kay diha sa Mateo 16:18, yan na naman Ginoo nga niining bato tukuron ko kung simbahan. Wala man ang nganli. Munang karon pod dagaang mga ngalang nanungha nga tinuod daw ang ilang simbahan kay mabasa. Mabasa sa Biblia. Ang usa maingon nga dapat mag-born again mo because born again is very biblical. In John chapter 3 verse 3, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Mana po ning laing sekta. Sa Isaiah 43, Jis, ako si Jehovah o kamo akong mga saksi. Munang mag-Jehovah's Witness at kay Jehovah's Witness. Maana naapod sa Biblia nga sa ikapitlong adlaw may pahulay ang Dios ng Seventh-day Adventist. Tinuod na po di ay. Kay ang ilang simbahan mabasa man. Roma 16:16 pagpangumustahay ka mo sa inigsuon nga halok. Nangumusta kaniyo ang tanang mga iglesia ni Kristo. O, di ba? Church of Christ.
O daghan na. Daghan na kayong simbahan. Ang ilang ngalan silang simbahan, gipasukad sa Biblia, kay nagtuo sila nga matuod sa simbahan, pinaagi kung ay mga ang ngalan sa simbahan ana as Biblia. Pero wala nila huna-huna that the Bible is the product of the church that Christ founded. Nga atong hibaluan gayod, atong huna-hunaon, si Kristo nagtukod og simbahan nga iyang gatukod siya simbahan. Ba? Ug matod pa niya sa Juan 10:16, no, matod ni Kristo, ang gusto ni Kristo nga magkahiusa ta. Walay mo bulag sa iyang simbahan. Matod di sa Juan 10:16, matod ni Kristo. Ako adunay ubang mga karnero nga wala mahisakop niining turila. Kinahanglan dadun ko usab sila nganhi ug mamati sila sa akong tingog ug mahimo silang usa na lang kapanon ubod sa usa ka magbalantag. Gusto ni Kristo nga ang tanan may sakop sa iyang simbahan. Ngayang gitukod, mao gani katukod siya simbahan. Kay ang tanang magpahisakop niya na makabaton og kaluwasan pinaagi sa mga sakramento, mga pagtulunan nga hatag. Pero ikaw ron igsuon kundi ka sakop sa simbang gitukod ni Kristo, ibutang nato nya si Kristo gatukod og simbahan. Gatukod siya iyang simbahan og iyang gisaaran nga may ang pagaluwason ug matod pa ni Apostol San Pablo, ang simbahan nga gitukod ni Kristo iyang lawas ug mo'y iyang pagaluwason. Ug kaning simbahan nga gitukod ni Kristo mo'y ang ipakamat niya. Kay nahigugma siyang taman siyang katawhan diya sa iyang simbahan. Ug kanato mabasa diya sa Buhat kapitulo 28 bersikulo 20 nga mao kini atong mabasa igsuon. Buhat kapitulo 20 bersikulo 28. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron amumahon at iman na usab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. So ang simbahan nga gitukod ni Kristo ipaulaan gyud ay dugo sa iyang sa atong Ginoong Kristo. Ano makaigsunan ato karong ilhon unsang simbahan kay sumala sa Hope Utso-Utso, read history books and see. Busa atong tan-awon ang history books unsang simbahan ang tinukod sa atong Ginoong Kristo. Sumala sa The New Book of Knowledge, Brad. New Book of Knowledge Encyclopedia, page 287. O kini atong mabasa na sa screen. The Roman Catholic Church started its history in Jerusalem 2,000 years ago as the original disciples of Christ gathered there in the upper room waiting for the Holy Spirit to come. The day in which the Holy Ghost came is the birth of the Catholic Church. Merriam-Webster's Encyclopedia of World Religions, 1999 edition, page 932. The Roman Catholic Church is a Christian church with a highly developed doctrinal and organizational structure. It can trace its history back to the original apostles of Christ in the 1st century. Duha na ka encyclopedia ang nima pamatuod ana igsuon ug daghan pang mga encyclopedia. Duha lang akong gikuha kay akong ihurutanan murag maabtan tag siyam-siyam aning binasa, no? Muna nga ang simbahang Katoliko lamang ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. If you truly accept Jesus Christ as your Lord and Savior, but you do not accept His church, atong una-unaon, no? Gi-accept nato si Jesus Christ as Lord and Savior, pero wa nato dawat iyang simbahan. Ug matod pa mga referensya, ang Katoliko mao'y simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Muna mga kaigsuunan nga, kundi ka pa sakop sa simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo, balik na ta dinhi. Kay si Kristo anaa dinhi sa iyang simbahan. Na di man na siyang atuglaing sekta. Naaman na siyang gitukod nga simbahan. Salmo 127 bersikulo 1. Mo ni ato mabasa diya sa Salmo igsuon. Salmo 127 bersikulo 1.
Gawas kun ang Ginoo mo'y magtukod sa balay, kawang lamang ang kahago niya itong nagtukod niini. Gawas kun ang Ginoo mo'y magbantay sa syudad, kawang lamang ang pagtukaw sa magbalantay niini. Kung ang Dios mo'y magtutukod sa maong simbahan igsoon, kawang lang tong kahagos nagtukod-tukod og laing simbahan. Kay insulto ni Kristo nga gatukod siya simbahan nga ang tanan dapat magpasakop. Apan ang uban namiya. Apan gitag naman na ni Apostol San Juan. Ug kung ikaw ni pahawa sa simbahan, mamahimong ikaw may katumanan. Diha sa unang Juan, kapitulo 2, versikulo 18 hangtod sa 19. Unang Juan kapitulo 2, versikulo 18 hangtod 19. Mga anak, duol na ang katapusan sa kalibutan. Nakadungog kamo nga moanhi ang kaaway ni Kristo ug karon ania na ang daghang mga kaaway ni Kristo. Busa masiguro nato nga duol na gayud ang katapusan. Kinsa man ning kaaway ni Kristo, unsa may identification nila? Sumala ni Apostol San Juan. May bulag kanato kining mga tawhana kay dili man sila tinuod nga sakop sa tong pundok. Na kung tinuod pang sakop sila sa atong pundok, kung tinuod pang aton silang mga kauban, magpabilin unta sila kanato. Apan namiya sila aron mailan gayud nga sila dili kauban nato. So mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, kung kita mibiya sa simbahan, mahitabo gayud nga kita mahimong katumanan. Lain pang panagna diha sa unang sulat ni Apostol San Pablo ngadto kang Timoteo, so unang Timoteo kapitulo 4 versikulo 1. Ang Espiritu klaro nga nag-ingon nga sa maabot nga panahon may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo, mao'y ilang sundon ang mga limbungang espiritu ug ang mga pagtulunan sa yawa. Nagikan kining mga pagtulunan na sa limbong sa mga taong bakakon ug ang ilang mga konsyensya dili mubati nga daw gipasuan og binagang puthaw. Muna mga kaigsunan nga sa panagna ni Apostol San Pablo, adunay sa umaabot nga panahon adunay mga taong namiya sa ilang pagtuo ug ilang sundon kining mga magpagtulunan sa yawa na sumala din sa Biblia, dili ako igasultian na igsoon. Muna nga kinahanglan ato likayan nga di man po nato ikatingala nga naay mamiya sa simbang gitukod ni Kristo. Namiya sila kay sila nahimong katumanan. Pero mobalik sila magmalipayon ang langit. Kay kana wa nato ginsulto sa Kristo nga nagtukod og usa ka simbahan. Mao nga hapit na oras, Brad. Mao nga mga kaigsuunan, I hope nga duna kamoy na kuha nga pagtulunan karon. And let us remember that the church is the pillar and foundation of truth. Sumala sa unang Timoteo 3:15. Og si Kristo mao ang ulo sa simbahan, og ang simbahan mao ang lawas. Og si Kristo mao man ang kamatuoran, ang iya usab nga simbahan haligi og pasukaranan sa kamatuoran. Nganong haligi og sukaranan sa kamatuoran kay ang simbahan adunay gahom sa pagtudlo, adunay gahom sa pagwali aron mamunga og kasantos, mamunga og pagkabalaan. Mo nga mga kaigsunan ko diha ni Kristo, barog nga lig-on ta sa atong pagtuong Katoliko. Kun doon naman tay mga pangutana mahitungod sa doktrina nagpanudlo sa simbahan nga wa ta kasabot, available ang atong mga Catholic faith defenders diri. Na atay mga Catholic faith defenders diha sa mga channel sa YouTube, mga Catholic faith defenders page or groups. Mangutana ta didto aron atong masabtan ang mga panudlo sa simbahan. Kinahatong atong panuki-dukion kung kita aduna may mga pangutana mahitungod niini. So mga kaigsunan, no? Medyo niwala akong naong kay nahadlo. Okay lang? Padayon tayo igsuan.
So I hope nga ato karang napupo pagtulunan na kinahanglan dili lang kinahanglan nga kita mag-accept lang ta Jesus as our Lord and Savior, but also we should also accept His church na kita magpasakop sa iyang simbahan nga walain mo ang simbahan nga Iglesia Katolika Apostolika Romana. Napupos na magyud ang atong oras ug panahon. Sa ngalan sa ato ang pinalangga nga team moderator dinhi sa parokya ni San Nicolas de Tolentino, Reverend Father Lonilo Torres, uban sa iyang duha ka gwapo ug suportado nga kaparian, Reverend Father Roman Sagon and Reverend Father Arturo Conrad Lagarde, usab sa mga Catholic Faith Defenders sa Diocese of Dumaguete. Thank you so much for pagpadayon ninyo sa pagdepensa sa simbahan. And also, on behalf of our manager, si Brother Raydel Elod, our sacristan president, and Brother John Ray Estrusas, our sacristan advisor, and our master technician, and Brother Lloyd Lastimoso, our public affairs, our special affairs for public concerns, Brother Lloyd Lastimoso. And our new technician, Brother Mark Asinco. O kaninyong tanan mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pag-view o pagpamati. Sa sunod higayon, sa samang takna o sa samang page, sa samang istasyon, kininyong ubos nga lagad sa kahanginan. Si Brother Rufino si Habilio Jr. mag-ingon, kay si Kristo mo man ang kamatuuran, atong ipahayag ang kamatuuran. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Thank you very much and may the Lord bless us all. Keep safe po. Hain na ba kita karon sa kinabuhi sa atong pagtuo? Unsay matang sa kinabuhi nga atong gipuy-an? Puno ba kita sa pagduha-duha, kabalaka, o mga pangutana? Tungod niini namugna kining atong tulumanon. Ipahayag ang kamatuoran. Uban ni Brother Rufino C. Habilio Jr., usa ka acolytes of the altar of St. Nicholas of Tolentino, Parish of Bay City in the Diocese of Dumaguete City. Ipahayag ang kamatuoran. Matag Domingo sa may 1:30 hantod 2:30 sa hapon. Via FB Live and YouTube Live from its official FB page and YouTube channel. I am not worthy to be called a Catholic if I cannot defend my faith. The Church can never be brought down. Indeed, it grows under persecution, and those who attack it are destroyed.